John chapter 1, verse number 47. Magbasa ta nga to sa verse 50. Kung na nasa amen? Tanang maningdog palayo para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. John chapter number 1 and verse number 47. Jesus saw Nathanael coming to him and saith of him, Behold, an Israelite indeed, excuse me, in whom is no guile. Nathanael saith unto him, Whence knowest thou me? Jesus answered and said unto him, Before that Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee. Nathanael answered and saith unto him, Rabbi, thou art the Son of God, thou art the King of Israel. Jesus answered and said unto him, Because I said unto thee, I saw thee under the fig tree, believest thou? Thou shalt see greater things than these. Excuse me, I'm going to check and make sure I'm recording properly. Okay? Bisaya, verse 47. Si Jesus nakakita ni Nathanael nga nagapadulong kaniya ug nagaingon maitungod kaniya, Tanawa, ang usa ka Israelinhon gayud, diha kang kinsa walay limbong. Kanang no guile, walay limbong. Saktong pagka-translate. Si Nathanael nagaingon nga to kaniya, diin ka man nakaila kanako. Si Jesus mitubag ug miingon nga to kaniya, sa wala pa nga si Felipe mitawag kanimo. Sa diha nga ikaw dito sa ilalom sa kahoyng igos, akong nakita ikaw. Sa English, fig tree. Sa Bisaya, kahoyng igos. Kinsa kabalo sa igos? Sa prangka ako podwa kabalo. I've only had fig Newtons, which are like candies, like little cookies made with figs. So I've actually never seen the fruit. Wag yun ko nakita sa bunga gitawag fig. Pero common kayo sa Biblia. Lamit ba? Nope. Figs, us ka bunga nga common kayo dito sa Biblia. Napod sa US, pero dili common makitaan bisan asa. Oy, ikaw nasa Middle East, nakitaan yun ni mo. And brother Nahum can tell you all about figs after the service. But sa Bisaya, kahoy nga igos. Igos is fig, us ka bunga nga common sa Middle East. Verse 49. Si Nathanael mitubag nagiingon nga to kaniya, Rabbi, ikaw maong anak sa Diyos. Ikaw mao ang hari sa Israel. Si Jesus mitubag umiingon nga to kaniya. Tungod ba kay ako miingon nganha kanimo, akong nakita ikaw ilalom sa kahoyng igos? Nga ikaw, I'm sorry, nasay good call. Let me back up. Akong nakita ikaw ilalom sa kahoyng igos. Igos nga nagatuo ikaw makakita og mas dagkong mga butang kay niini. O kanang nga last line, I thought that was what I was going to preach on. Kanang verse akong gi-highlight, kanang title sa akong mensahe, Thou shalt see greater things than these. And then what gyud ko niabot sa verse 50. God took the sermon a completely different direction. What ko ka expect? And God does that sometimes. So siya mo gamit sa uska verse nga magdani sa akong kasing-kasing, mukuha sa akong attention, dahil mag-change siya sa padulungan sa mensahe. So the new title of my sermon comes from verse 48. When thou wast under the fig tree, I saw thee. Sa diya nga ikaw, dito sa ilalom sa kahoyng igos, akong nakita ikaw. I saw thee. Magamo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please fill me with your spirit as I preach this morning? God, would you work in our hearts? Would you help us, God, to make good decisions because of the message today? Would you fill me with your spirit? Would you empower me? Would you help me to say exactly what our people need? God, this is not what I thought I was going to preach. It's not really what I wanted to preach. But God, I know it is what you want me to preach. So would you help me to preach it with your power, with your spirit? Holy Spirit, fill me today. Use me. God, please work in our hearts. Help us to make good decisions because of this message. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod.
Gamay kaayo ang atong nahibaloan kabahin ni Nathaniel. Ang kadaghanan sa mga tao nga motuon sa Biblia nag-uyon nga si Nathaniel sa Book of John gitawag Bartholomew sa Matthew, Mark ug Luke. Nathaniel di gyud gihiskot sa Matthew, Mark ug Luke ug si Bartholomew dili gihiskot sa John. So murag parehong tao duha ka ngalan. Just like here in the Philippines, everybody has 13 different names. And but anyway, so in the Bible na mga tao na daghang ngalan. So murag si Nathaniel mao si Bartholomew pero murag dalita kabalo gayod hangtod mobot nasa langit. But ganahan gayud ko ni Nathaniel. As far as I know, these are the only words. Is that true? I think so. There might be one other place nga gihiskot ang iyang pagsulti. Pero ganan gayud ko ni Nathaniel. Go back with me to verse 47. Tanaw na to sa ang unang pulong nga gisulti ni Jesus kabahin nining tawhana nga si Nathaniel. John 1 verse 47, kung nana say amen. Jesus saw Nathanael coming to him and saith of him, Behold, an Israelite indeed, in whom is no guile. Si Jesus nakakita ni Nathanael nga nagapadulong kaniya ug nagingon may tungod kaniya. Tanawa, ang usa ka Israelinhon gayud diha kang kinsa walay limbong. Pagkanindo sa pamahayag. Dili pa nindo kung si Kristo mo lantaw sa imong kinabuhi ug musulti. Kanang tao diin walay limbong. Ana siya sa tanan. Us ka tao sa integrity, walay gitago. Si Jesus naglantaw ni Nathanael diretso nagpahayag ngadto sa tanan. Kini us ka tao nga honest man. Walay limbong diha kaniya. I want you to notice, it doesn't say, wala siya nagsulti, gamay ang limbong. It says, walay limbong. Jesus was saying, kung magsusig yun ka sa kinabuhi ni Nathanael, nga mangita og limbong or tikas or pagpamakak, ikaw wala gayoy makaplagan. Siyang tao sa integrity, honesty diha sa tanan. Si Nathanael ang klaseng tao nga nagsulti kanimo og prangka. Dili gayud ka kinahanglan magduda kung unsa iyang gituyo. Dili siya ang klase sa tao nga magpadungog kanimo. Kung nasa'y tuyo kanimo, musulti siya nimo diretso kana iyang batasan. He was not that kind of person who would say something na madungog ka pero wala siya nagsulti diretso kanimo. By the way, that kind of character disgusts me. Giluod ko niyan ang abatasan. And it's not unique to the Philippines. Kumin kayo bisan dito sa US, nainumnum ko sa diya, nagplay ko sa soccer. Homeschool ko sa akong tibok kinabuhi, pero sa grade 11 o grade 12, nakapil ko sa soccer team sa among Christian school, sa among church. Ug naius ka lalaki sa among church, ang iyang asawa, gibiyaan siya sa iyang asawa, dugay na ang iyang anak pod wala na nabungka gayuri ang kinabuhi pinagi sa decision sa iyang asawa. Sa akong gaybalo dali pinagi sa iyang decision ng iyang asawa. Siya nagpadayon nagsimba ang iyang asawa ang nawala gyud. Lisod kayong kahimtang. Pero wala na siya family. O nahigugma siya sa mga batanong nga lalaki sa among church, sa among school. Nagsulay siya, nagtabang kanila. I remember very specifically one family in our church, diin ang papa nagbiya sa asawa. So this man, kinang nga lalaki, he kind of nagdawat siya sa anak nga lalaki nga gibiyaan sa yung papa. He kind of accepted him kind of like a father-son relationship. He was a good man. Not perfect, but nobody's perfect. He was a good man. Pero ang mga kauban sa akong team, kanunay, nag-istorya nga siya uska homosexual, kaya siya nagsulay, nagtabang sa mga batanong nga lalaki. Grabe kayo ang batasan. Dahil nainumdum ko, usa ka Domingo sa service sa gabi, akong pastor nagwalay sa tibok mensahe kabahin sa pagkabayod, kabahin sa homosexuality. Nagklaro yun gikan sa Biblia. Akong pastor dali ang klase tao nga magwalay nga isog gayud sama nako. He was very calm, magtudlo siya, but he taught very very clearly kung unsay gitulo sa Biblia kabahin sa pagkabayod. Human niya nga mensahe sa sunod simana namin sa practice.
Og nag-anda mi, nag-stretching mi, you know, I'm talking, nag-stretch sa dali pa mag-play sa game, nag-stretching ang team. Og ang lalaki, this grown man, this adult man, nagdo siya sa team, kanuna siya nagtabang sa equipment para sa soccer team, nag-volunteer lang siya, wala siya sweldo para niini. Og ang captain sa among team, nagsugod siya, nag-istorya nga to sa lain member sa team. So, kami dire, nag-circle me, nag-stretch. Dayon, ang man nagduol. Ug ang captain sa among team, nagtawag sa tao sa pikas, nag-practice po. He said, "Hey, Steve, what did Pastor preach about Sunday night?" And ang tibo kasing-kasing ako na, why would you do that? And I would like to ask, why would you do that? Nga naman ikaw, what's the word? Gituyo nga mo sakit, tuyoon pag nga mo sakit sa uba. I don't understand that kind of character. Nathaniel wasn't like that. Nathaniel said what he meant and meant what he said. If you don't have the courage to say it to somebody's face, shut up. Kung wala kay kaiso nga magsulti diretso nga to sa nawong sa tao, hilom diha. That's not Christ-like. Kana walay labot sa pagsunod ni Kristo nga magsulay mo sakit sa tao pinagi sa pagpadungog. Amen. That was not in the notes, but it was good. Si Nathaniel, uska tao nga walay limbong. Dili doble ang iyang istorya. Dili siya ang klase sa tao nga mosulti sa uska butang nga to sa imong nawong o uska laing kaayo nga butang kung wala man ka. Siya uska tao nga wala gayoy limbong. Let me tell you today what that means. When we say he was a man without guile, sa atin si Kristo naglantaw kaniya, nagsulti, naghukom na kudaan sa iyang batasan o ganang kung magpahayag nga to sa tanan, kini ang tao walay limbong. Let me tell you what that means. He had nothing to hide. Wala siya'y sala nga gitago. Kung makaplagan nimo ang tao, diin wala gayoy limbong, nakaplagan na nimo ang tao nga walay gitago. Wala siya'y sikrito nga sala nga yang gihimo kung walay taong nagbantay. Kung wala kay, watch me now, kung wala kay sikritong sala, wala kay raso nga maglimbong ni bisang kinsa. Kanusang bata mamatkak sa iyang kinikanan, sa diyang nakasala o nagsulay mo tago ni Ana. Kanusang kaparis mamakak sa iyang asawa sa iyang bana, sa diyang naisala nga ganahan tagoon. When Jesus said, a man in whom there is no guile, what he was saying is, he's living a righteous life in private. Turn with me to Psalm 101, verse 2. Last Sunday of the year, and what do we get? A sermon on honesty. Amen! Pastor Mike, dali ko comfortably karon. Ayaw ka bala ka? Nai-altar ka unya, pwede ka magtarong niya na. Psalm 101 verse 2. Kung nasa amen? I will behave myself wisely in a perfect way. O when wilt thou come unto me? I will walk within my house with a perfect heart. Ako magagawi sa akong kaugalingon nga maalamon diha sa usa ka hingpit nga dalan. O kanusa, ikaw mo duol nga rin kanako. Ako mo lakaw, sulod sa akong balay, uban sa usa ka hingpit nga kasing-kasing. What is David saying? He's saying, maglakaw ko sa saktong paagi, sulod sa balay, sama sa gawas. Sakto ba? Ako makasulti nimo sa klase sa tao nga kanunay magpamakak. Ang tao nga naay sikritong sala dito sa iyang balay.
o sa eskwela, o sa trabaho. Apan ang Biblia na ginong nga si Nathaniel walay limbong. Nga naman, tungod kay ang iyang pagkinabuhi dito sa balay, sama man niya na nga atubangan sa tao. Wala siya'y kitago. Pwede ba kung mga tanak kanimo? Naglakaw ba ka nga matarong dito sa imong balay? Ang imong pamilya ba mo kita sa pareho nga tao sa balay nga among nakit-an diri sa church? Kumusta ba ang imong paglakaw dito sa imong balay? I'll tell you why we're dishonest. Kay naay sekretong sala. Naay gitago nga sala. Makatingala gayud ang sunod verse nining a chapter. Murag kinigisula para sa atong panahong gayud. In verse 2, David said, I will walk within my house with a perfect heart. Look at verse 3. I will set no wicked thing before mine eyes. I hate the work of them that turn aside. It shall not cleave to me. Ako dilit mo butang o dautang nga butang sa tubangan sa akong mga mata. Akong nagdumo sa buha nila nga mitipas, kinidilit mo pabilin kanako. You see what David said? I'll do right in my house. Sakto gyud akong buhaton dito sa balay. Dili ko mo tan-aw sa hugaw. Punta na. Kung sa imong gitan-aw sa TV dito sa imong balay? O basin sa balay sa imong silingan? Wala may TV. Hoy, imong silingan ra. Kung sa imong gitan-aw sa imong cellphone, sulod sa imong balay, sa diyang white tao nagbantay. Ang pinakasayong sala nga itago, maong mga sala sa mata. Kung mag-inom ka, makita ang ebidensya. Kung magdroga ka, makita ang mga ebidensya. Kung magtanaw sa hugaw nga salida, unsay ebidensya. Sayong kayo, makatago. Magatago man sa imong mga sala, especially sa mata, apan sa kadyot lang. Sing daghang tao naghunahunan, nagtago ko sa akong sala karon, so makatago ko hangtod sa kanturan. You are wrong. Makatago ka sa imong sala, pasin sa pipila ka adlaw, pipila ka simana, bisan maybe even pipila ka bulan. Pero dili ka makatago niya na permanente. Ang tanan gitago nga sala puhon-puhon mabutyag. Turn with me to Galatians chapter 5 verse 16. Galatians chapter 5 verse 16. Galatians chapter 5 verse 16. Galatians 5 verse 16. Kunanas, amen? This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Nan, ako nagsulti niini, paglakaw diya sa Espiritu, kamo dili magtuman sa kaibog sa unod. Kung ikaw nakasala nga sekreto, dayon nagatago ka niyana, nagalakaw gayud ka diha sa unod. Ug ang taong nagalakaw diha sa unod, dili makatago niya na hangtod sa kantoran, tungod kay ang unod na ay bunga. Kung bago pa nag-grow ang kahoy, dili diretso makita ang bunga. O kung ang tao walay kahanas, wala kabalo sa mga klase sa dahon-dahon, wala siya kabalo sa klase sa kahoy. Pero kung makita ng bunga, ang tanan tao, kabalo na. Diba?
Here in Galatians 5, we see the fruits of the Spirit and the works of the flesh. The works of the flesh is the same idea. Unsay ipamunga sa unod, kung ang tao maglakaw diha sa unod, imbis diha sa Espiritu, unsa man ang bunga. Kung maglakaw ka diha sa Espiritu, unsay bunga? Love, joy, peace, long-suffering. Pero kung maglakaw ka diha sa unod, nagatago sa imong sikretong sala, imong favorite. Sama nga akong pastor nagingon, he said, some of you, ang sala, sama sa uska hard candy. You take the candy, you put it in your mouth. Lingaw-lingaw, dayo magbutang dari or maghawid. Maybe wrap it up, put it aside for a little while, dayo mukuha na po. Diba? Pero kung ang tao mag-ingon niya na, puhon-puhon ka na mamunga. Ug unsa ang bunga, unsa ang works of the flesh. Skip down to verse 19. Ang Diyos mag-introduce ka nato sa mga bunga, sa mga buha na magikan sa unod. Galatians 5:19. Kung na say amen? Now the works of the flesh are manifest. Karon ang mga buha sa unod, dayag. Unsay pasabot sa dayag? Klarong makitaan sa tanan. Obvious. Dili na matago. And God says the works of the flesh are manifest. It will be seen. Ang sala gitago kanunay mabutyag. Jesus said there's nothing hid that shall not be revealed. Thank God for forgiveness, grace, and the blood of Christ covers sins. Magatago ka sa imong sala kajot. Apan ang buha sa unod kanunay madayag pohon-pohon. If you hold on to it, kung magkupot pa ka. Look at verse 19 na po. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness. Silang tanan na ilabot sa sala nga sexual. Karon ang mga buha sa unod dayag nga mao kini: panapaw, daotang pagkikilawas, kahugaw, kaulag. Kahugaw would be like think na mga butang na ilabot sa pornography o lain-lain sama niya na. Sayon kayo para nato nga mubasa niya na maghunahuna. Sige, okay raman ko kay wala koy sala sama niya na. But let's keep reading. Verse 20. Napailain. Idolatry, witchcraft, hatred, variance. Say, what is variance? We'll see it in Visine in just a minute. Emulations, wrath, strife, seditions, heresies. Bisaya, pagsimba og Diyos, pagbaton og abilidad sa pagpamarang, pagdumot, dili pagkasinabot, mga pag-indigay. Sa English, emulations. Emulate means awat. I-translate dali, indigay. Sakto gayud ka na. It means palabuanay. So, ikaw una mo palit sa bagong sapatos, ako mo palit nga mas mayo. Sabtan ba? Palabuanay. Oh, nasa'y bagong purse, ako mo palit sa purse po. Ako mas mayo kasi ha. Di ba? Palabuanay. Uy, nasa'y bagong cellphone, ako po. Palabuanay. Pag-indigay is the idea of a head-to-head contest. Indigay is a contest. Indig is to compete, and indigay is two-way. Kapungot, panagbingkil. So let's go back. Karon ang mga buha sa unod dayag nga mao kini. Mag-skip ta. Panagbingkil. Kung makanunayon ka, makiglali sa uban, makanunayon, masuko sa uban, ayaw pagsulti na kung naglakaw ka diya sa Espiritu. The works of the flesh are manifest. Panagbingkil, mga alsa, batok sa kagamhanan, mga pagbaton og sayop nga pagtuo. Verse 21 in English, envyings,
Mga pagsinahay, murders, drunkenness, revelings, and such like, of the which I tell you before, as I've told you now, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. I will explain that verse in a minute. Mga pagsinahay, mga pagbuno, that's pagpatay sa inosente, murder. Mga pagbuno, paghubog-hubog, mga paghudyaka. Hoy, sakto yun para sa bagong tuig. Mga hudyaka. O sama sa mga ingon ni ini. May tungod ni ini ako nagsulti kaninyo, kaniadto. Ingon usab sa akong kisulti na kaninyo sa miagi nga panahon. Nga sila nga nagbuha sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. You have to take this in its context. Wala siya nagingon kung ang tao maghimo niya na wala siya naluwas. What he's saying is, kung ikaw naluwas ug naghimo ka niya na, sama gayud ka sa mga tao wala naluwas. Nagkinuwi ka sama sa mga tao padulong sa impyerno. That's what he's saying. You're walking in the flesh. What are the fruits, the works of the flesh? Dakang gyud atong gilista. The ones I want you to notice are hatred, variance, wrath, strife, envy. Kinamong rason nga ako mabalaka gayud kung ang mga membro sa among church atong church musugod og away og lalis. Kanamang buha sa unod mo pakita nako na ilain sikreto nga sala sa imong kinabuhi. Do you know when? See, my kids are funny. They think they can hide things from their dad. But when I see my kids fighting all the time, that immediately tells me they've got some other sin in their life and I haven't caught them yet. Kung kanunay ang garbo, kanunay mo tindo, mo barong na makiglalis. Kanamo pakita nako, nailain sala nga gitago nila. Kinahanglan ko magsusi. And it's the same with church members. When I see a church member who's always fighting, I immediately know na gitago nga sala. Naglakaw siya diha sa unod kay kini ang bunga sa unod. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness. I forgot some of them. Nalimot ko. Temperance. Naglakaw ko diha sa Espiritu. Naigumat ko sa Diyos. Pero nagdumot ko kaniya. Nga naman na siya yung mga panalangin ako wala. What is it? Pagkasinahay? Pagkasinahay? Kana ang ebidensya nga ikaw si Kristo nagalakaw diha sa unod. Usap. Nakoy pangutanan. Kung ikaw maglasud sa kasina, kapungo, panagbingkil, uban pa, nakoy pangutanan. Unsay klase sa music imong gipaminaw diha sa imong balay? Unsay salida imong gilantaw sa imong cellphone sa diyang walay membro sa church na nasa duol? We're talking about walking in the flesh. Unsay imong gibuha diha sa balay sa diyang walay tao nagbantay? Kinsa ba ang imong gibakakan? Unsay hugaw nga mga pulong naggawa sa imong bakbak? Si Nathaniel us kataw diin walay limbong kay wala siya gitago. So ako nangatana, kung naglasud ka sa mga works of the flesh, balik-balik mahulog ka, balik sa mong daan na aning, dali masuko. What are you doing at home? Uy, it's quiet this morning. The last Sunday morning at Truth Baptist Church, we might as well end the year good.
Dili mag-improve sa tuig, sama ra gyapon ta. Say, Pastor Mike, I want a church where I'm more comfortable. Then get right with God. Tarong ang imong relasyon sa Diyos. Buhatang sakto dito sa balay ug sa church. Balik na ta sa atong text verse sa John chapter 1 verse 47. John chapter 1 verse 47. John chapter 1 verse 47 and 48. Si Nathanael, uskat tao diin walay inbong. Wala siya gitago. John chapter 1 verse 47. Kung nana sa amen? Buhi pa ta? Okay na ba? Ready pa ta para sa invitation? Hapit na. Hapit na. John 1:47. Jesus saw Nathanael coming to him and saith of him, Behold, an Israelite indeed, in whom is no guile. Nathanael saith unto him, Whence knowest thou me? Jesus answered and said unto him, Before that Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee. Si Nathanael nagingon nga to kaniya. Diin ka man nakaila ka na ako. First time nagkaila ta, diin ka man nakaila na ako. Si Jesus mitubag ug miingon nga to kaniya, sa wala pa nga si Felipe mitawag kanimo, sa diha nga ikaw dito sa ilalom sa kahoyng igos, akong nakita ikaw. Now, it's interesting. Wala ta kabalo kung unsay naitabo ilalom sa kahoy. Pero naay panahon nga si Nathanael naghunahuna, walay tao nagbantay, na siya ilalom sa kahoy, and he did something honest and Jesus saw it. Basin na'y tao may agi ug na'y kwarta nahulog ug siya nagkuha. Uy, nag-drop ka ni ini. Daghang tao makita ni ana. Basin ang tao nasayop sa sukli. Siya mihatag 50 ug nalibog ang tao mihatag niya og sukli para sa 100. Ug siya nagsulti. Oh, sayop ni. We don't know what he did. We don't know what was... I'm choosing illustrations from our culture, but we don't know. But sa dihang si Nathanael, anahilalom sa kahoy, abi niya nga walay tao nagbantay. Pero si Kristo nagbantay. Si Jesus man, nagbantay gayud. And Jesus looked at him and he said, Akong nakita ikaw. Nako'y balita para nimo karong buntag. Kung ikaw naghuno-huno nga gitago nimo ang imong sala gikan sa Dios, nasayop gayud ka. May I remind you, ang pastor dali ang Dios. Kung nagtago ka sa imong sala gikan sa pastor, ang Dios nahibalo gihapon. Turn with me to Psalm 94 verse 7. Nay, mga daotang tao dali sa Psalm 94. Ang tanaw ang lang gisulti kabahin sa Diyos. Psalm 94 verse 7. Psalm 94 verse 7. Psalm 94 verse 7. Kung nana sa amen? Yet they say, kining daotang tao, mga tao, yet they say, the Lord shall not see, neither shall the God of Jacob regard it. Apan sila naging ang Ginoo dali makakita. Ni ang Diyos ni Jacob magtagad ni ini. What is tagad? Pay attention. Diba? What are they saying? God's too busy. Wala siya'y time mabalaka kabahin sa akong gamay ng mga sala. Na ilaing tao mas dakog yun sa sala. Ako ang gamay lang. Dali mamatiktan niya ang akong gamay nga sala. Verse 8. Understand ye brutish among the people, and ye fools, when will you be wise? Sabta kamong mga mananapon, taliwala sa katawhan, o kamong mga buang, kano sa kamong magmaalamon. Can I translate that into simple, common Visayan today? Do you know what he's saying? Hey, butol! Baliktad mo ang imong utok! O sa pagkadugay ka magpakabuwang. That's what he's saying. Look at verse 9.
He that planted the ear, shall he not hear? He that formed the eye, shall he not see? Siya nga mitanom sa dalunggan, mitaod. Sa dalunggan, siya ba dili makadungog? Siya nga nagporma sa mata, siya ba dili makakita? Look at verse 10. He that chastiseth the heathen, that's silot, punish, makasakit. He that chastiseth the heathen, shall not he correct? He that teacheth man knowledge, shall not he know? Siya nga nagakastigo sa mga pagano, siya ba dili mo tulit? Siya nga nagatudlo sa tao o kahibalo, siya ba dili mahibalo? Unsa gisulti sa Dios diri? Here's what he's saying. Nagkastigo ko sa mga tao nga wala kailan ako. Dili ba labaw pa akong kastigohan ang akong kaugalingong katawhan? That's what he's saying. You listen now. Kung ikaw makasulti o makasakit ng mga butang, dayon magpakaroon ingnon ka nga, wako nagtuyo ni Hana. Siya nahibalo, dili lang sa pulong. Kabalupod siya sa hunahuna, samtang ikaw nagsulti ni Hana. Kabalo siya sa hunahuna sa imong kasing-kasing. May pwede ka magsulti, oh pastor, wala ko nagtuyo na mo sakit niyang. Diyos na ganoon, yes you did. Look at verse 11. The Lord knoweth the thoughts of man, that they are vanity. Ang Ginoo nagapagkahibalo sa mga hunahuna sa tao nga sila kakawangan. One of the strangest things is we think we can trick God. And He knows what we're thinking while we think we can trick God. Think about that. Basin ako makalimbong sa Ginoo. Ginoo, nagplano ko. Mo alagad ka nimo, pleog. I-bless ka na ako. Aron ako mo alagad nimo. Magsay mong hunahuna. Nagplano ko magpalit ni ini. Diyos ako kabalo sa imong hunahuna. Maglaktaw ko sa material. Diri kabayan ni Sarah. Nagkatawa si Sarah sa salud. Nahinumdum mo. O ang Diyos nagingon, nga naman ikaw nagkatawa. Wako nagkatawa. Nagkatawa, cute ka. Remember that? Sakpan. May I say, kung nagtago ka sa sala, what can I say? Sakpan na ka? You're already caught? Sakpan ka daan. Pastor Mike, wala ka kabalo sa akong sala. Tinuod, pero ang Diyos kabalo. Kanamo rasan siya nagsugon na kumuwalit ni karon. Go back to John chapter 1, verse 48. We were in Psalm 94, right? John chapter 1. Hapinataho man. John chapter 1, verse 48. Kunana say amen? Nathanael saith unto him, Whence knowest thou me? Jesus answered and said unto him, Before that Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee. Sa wala pa nga si Felipe mitawag kanimo sa dihang nga ikaw dito sa ilalom sa kahoyng igos, akong nakita ikaw. Karong buntag nakot pangutana kanimo, kinius ka mensahe sa pagpasidaan. Nakot pangutana nimo. Sa dihang ikaw dito ilalom sa kahoyng igos, unsay nakitaan sa Dios? Sa diyang ikaw naghuno-huno, walay tao nagbantay. Unsay nakitaan sa Diyos? Unsay nakitaan sa Diyos? I'm going to say this very, very bluntly. Sigurado gayud ko karumbuntag. Naibisan us ka tao dari karumbuntag, basing daghan pa. Pero sigurado naibisan us ka tao dari karon nga gipasidan an man sa Diyos. And I feel very strongly God wants me to say this. Basin kini ang kinalasang nga warning niya. Somebody needs a warning today. You listen to me. Ang kaluoy sa Ginoo maglungtar hangtod kang turan. Alang kanila nga nahadlok kaniya. But when you hide sin, you don't fear God. Are you listening to me?
And sometimes God gives a final warning before the hammer falls. Ang Diyos nagingon nimo karong buntag, sa diha nga ikaw ilalom sa kahoyng igos, akong nakita ikaw. Now listen to me. Kung nagkinabuhi gyud ka lang sa Ginoo, kung ikaw ka Kristohanon diin walay limbong, kung ikaw walay gitago, kana nga pamahayag ka nindot nga saad sa Dios alang kanimo. Pero kung nakay duha ka kinabuhi, ka kinabuhi diha sa church, ka kinabuhi sa gawas, kung doble na ang imong pagkinabuhi, if you live in a double life, lahi kayo imong kinabuhi diha sa balay, diha sa eskwela, diha sa trabaho, kini nga mensahe ka dakong pagpasidaan alang nimo. Ug labaw sa pagpasidaan, kini ka hulga. And God keeps His promises. Ako mo hangyo kanimo. Kung nagdula ka sa sala, ayaw pugsa ang Diyos nga mubutyag sa imong sala at tubangan sa tanan. Tako gyud ang kaulaw kung ang Diyos mubutyag na. Turn with me to Isaiah 28, verse 15. We'll be done. Isaiah 28, verse 15. You listen to me. Kung naigo ka sa mensahe karon, kana manggod ang kaluoy sa Dios. Nagpasidaan siya nimo aron mohatag kanimo og tsansa. Isaiah 28, verse 15. Kung nana say amen? Because ye have said, we have made a covenant with death, and with hell are we at agreement. When the overflowing scourge shall pass through, it shall not come unto us, for we have made lies our refuge, and under falsehood have we hid ourselves. Kami nakahimo og mga bakak nga among dangpanan, og ilalom sa kabakakan kami mitago sa among kaugalingon. Can I ask you a question? Nagatago ba ka ilalom sa mga bakak? Nagprotector sa imong kaugalingon pinagi sa bakak? Tanawang verse 17, na isaad sa Ginoo para nimo. Isaiah 28:17. Isaiah 28:17. 2 verses later, judgment also will I lay to the line, and righteousness to the plummet, and the hail shall sweep away the refuge of lies, and the waters shall overflow the hiding place. Ang ulan nga snow, or we could say ice, mobanlas sa dangpanan sa mga bakak, ug ang mga tubig molapaw sa tago-anang dapit. Kana nga pulong banlas, dali common kayo, di ba? It means gamiton ang tubig aron magpahawa. You wash it away with water. Like kung naibaha, kalit lang ug ang tanan mawala. That's banlas. Ang Diyos nagingon, nagtago ka ilalom sa mga bakak, ako mo padala og hail, ulan og ice, aron mo banlas sa tanan og makita nagyurang tanan. Ako mo hangyo nimo. Ayaw paghula ang torong Diyos mo banlas sa imong mga bakak. He will. He will. Say, ako naluwas na. Labaw pa siya magdisiplina. Unsay nahibaluan sa Diyos, kabahin nimo, nga gitago man gikan sa uban. Kung nakay gitagong sala, ako pangatana, unsay mong gihulat. Ang kuna man ang oportunidad nga gihatag kanimo sa Dios karong buntag, tarunga ka na. Ang Dios nag-offer kanimo sa kaluoy pinaagi sa isog na mensahe. Dawat ang oportunidad samtang napa. On every head bowed, every eye closed.